Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Cardo. Hingkod ang pangidaron. Minyo og dunay 5 ka mga anak. Niya ako karon sa Malaysia. Apan taga Tungawan sa Buanga Sibugay ko. Og punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong asawa ug sa akong mga anak diha sa Pilipinas. Nagbinuang manggod ang akong asawa. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Ay, bayanin kinabuhi Cardo, oy. Kalisod na biya nato. Wag kay plano diya nga mangitag trabaho nga mas dako-dakog sweldo. Kana makapaigo na to ba? Kay 5 na biya na ato mga anak. Plus kita pa. Isod na kaag budgeto ng imong kita, oy. Usa ba si masudlan akong trabaho nga dako-dako ang sweldo level? Nga hupan taw ko'y grado. Dili man ko mamanager sa akong grado. Igo naman taon ko sa pangumain ng kalakiha. Unya nga to mga anak. Manggunsam na nga to mga anak. Kaya eskwela ka na sila pagpangumara na nimo. Ay, kapoy nagid kay ning atong kalisod Cardo, oy. Lami na kay nga surrender. Ay, ayaw anak, Flor. Oy, kung dili ka mangitag tarong-tarong trabaho, ako'y mulang nyaws Manila. Ako'y manarbaho. Unya, ang atong mga anak. Uy, bahala na kanila, oy. Ako'y manarbaho. Dili, day, dili. Mas kikinhalan ka sa atong mga anak. Ako'y maningkamot. Maningkamot ko nga. Magkapangita kong trabaho nga dako-dakog sweldo. Aw, naaraman day na. Ay, dugaya. Kayog dili ka. Ako'y larga. Pamiyaan ta mo. Day, Flor. Day, Flor. Day. Musta naman yung pangitag trabaho, Cardo? Na ako'y kuan ka ng kuyugan nga trabaho, day. Pero sa gawas lagi. Sa gawas? Asa man? Sa Amerika? Aw, kana. Oh. Kaya dako nagsweldo. Sulbad yung kalisod na to, anak Cardo. Kadyat dili sa Amerika, day. Oh. Sa Malaysia ra. Oh, sa Malaysia ra? Oh, okay na oy. Mas maayo pag yun siguro na imong sweldo, anak, kasi manguma ka din sa ato, Cardo. Yan, sa may trabaho ni mo dito. Kuan ko no. Spray ko no. Kuan, sa CR. CR? Okay na oy. Ang importante nga maayo ang imong sweldo, dako kag sweldo. Pero day layo man. Sa gawas man. Magkalagyo ta. Ay, sa kabaya, oy. Malaysia ramang gud na. Naara na sa ubos sa mapa sa Pilipinas, oy. Pero kuan manggod, dili ko makauli dayon kung mingawon ko nimo og sa mga bata. Dili ko magulian kada adlaw. Wala na mingaw-mingaw, oy, Cardo, oy. Ang ato nga maluwas tas kalisod, kay lisod na karo panahon, Cardo. Nangiskwela para ba ng mga anak nato? Sige. Mularga na lang kong Malaysia, uban sa kong amigo. Kailangan ko na ito pang upawa, Ricardo. Na problema pa day ka? Bay, kinahanglan pakigbatukan na to ang atong kamingaw din sa gawas, Ricardo. Magkauli rabi taon niya tahuman sa atong kontrata. Ang importante, nga makatigom ta. Wa man ko natigom, bay. Ihurot maguna ko pada ni Flor de Lisa sa ato. Kay, wa basta ko'y bisyo. Dili ko minom o dili mo sigarilyo. Mao nga, sa may gamitan ako sa kwarta din eh. Huy, bay. Magbiling kag para imo, uy. Aron inik uli na to sa ato, may kapasalubong ta sa itong mga kaila. Wa ko na kinahanglan na ba yun eh. Ang ako pamilya ang labing importante nako.
Apan ning uwahi mga adlaw. Sige makungkulbaan. Ang akong hunahuna, tuara nilang floor ug sa mga bata sa Pilipinas. Kadit sabay ha. Ang ako man manghod. Christine! Kuya, Hmm, naunsa man day mo sa tiflor. Nga mikuyog man kunog laing laki ni siya o gibilin sa laing tao ang inyong mga anak. unsa? Recorded by Orath. Murag nahugno ang akong kalibutan sa akong nasayran. Gami kuyog laing laki ang akong asawa o gibiyaan ang upat ka mga anak. Ang usaray gidani niya. Og unya, dili ko nini makadawat, Panjirik. Mupauli ko sa ato sa Pilipinas. Bay, kalma lang bay. Ibaw dyan kang dili na ingon anak kadali nga muli sa ato. Kaya may kontrata ta din Pero di na ko mahilutan din bay. Di na ko mahimutan. Di na ko mahinulkro sa akong mga trabaho din. Ang akong hunahuna, tuwala sa Pilipinas. Sa akong asawa nga mikuyog og laing laki. Sa akong mga anak ngayon, kibilin sa laing tao. Dili ko mahiluna. Dili kalaki ha, Benjirik. Naistroy na ba nimo ang imong mga anak? Ako pag ipasusi sa akong manghod. Kung isigibinlan niya sa among mga anak. Aron nga, maistorya ko sa mga among mga anak. Lami nagiging ilupag sa ato, be. Wala ko'y kwarta kay wa ko'y natigom kay ipadaman akong kurot ang akong kita. Ganto ni Flor. Ginambitaw ti kang pagbilin og para imo. Awa ka ron, no? Ikaw na nuiwa. Swertiha sa laki sa mong asawa sa. Mao din ang kapahimo sa mong hinaguan din, Na. Wala tayo kakanaan ni bay kay imo man ang gibungkang lamisa nga imong gisukmag. Kanong gibuhat pa ni Flor na ko. Ano man? Nagatuman na ko. Human mi mag-inom ni Bay Jirik kanina. Kisa man nanawag. Si Christine. Nakita na ba kanyang ang among mga anak? Christine! Hello, kuya. Nakita na ko mga bata. Dahil si Lisa nga imong kamagwangan, oh. Oh, Hello, Papa Cardo. Paulit na diri sa ato pa. Kay Looy nag-aayo miss ako mga manghon nga gibilin lang diri ni Mama sa ilang noy isko pa. Mauwaw ko nga sila ni nagpakaon na mo. wala mo binili ni mama ninyo og kwarta para palit bugas? Gamay raman gani ang bugas nga iyang paliton diri sa bahay pa sa diri pa siya. Tirmi lang ming magutman. Di pa mi ka-eskwela kay dili siya mohatag og baon. Pero sa iyang laag, naa siya kwarta, labi nagmanuroy sila sa iyang uyab. Kung iyang may nakasakop niya, uban siyang uyab. Mautong nilaya siya kay nauwaw man siya nga gitabangan og sukmat sa inyong mga kailat diri. Kay kabuutan ko nun nimo nga gitinuangan lang ni Mama. Kauliw na kay ko diya sa Pilipinas apan wa pa lang gid ko'y kwarta. Og may kontrata pa ko dire. Lami na kay iuli diha og pangitao ng akong asawa. Aron sukmatan kung nganong nabuhat ni diya nako. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana.
Mikuyog sa laing laki ang akong asawa din sa Pilipinas. Samtang nagtrabaho ko diri sa Malaysia. Unsaon ako sila sa pagukod? Pwede ba nako silang ikiha kay kasado man mi? Ikaduhang pangutana. Ang akong upat ka mga anak gibilin sa kong asawa sa laing tao sa iyang pagbiya uban sa laing laki. May tulubagon ba siya sa pagbiya sa among mga anak? Unsa man nga kaso? Ikatulog pangutana. Niapa ko sa Malaysia. Gusto na kay kumupauli diya sa Pilipinas. Kay nabalaka ko sa kumang anak. Dili ba na pwede nga makauli ko? Kay may kontrata pa man ko? Ikaupat o katapusan. Nag-ingon ang ako mga anak. Nga bisan nakasa ang ilang inahan. Dawaton lang kuno namo kung mubalik man. Agay papagin ako siyang dawatong balik sa iyang gibuhat. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cardo. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner nga usa ka lisensyado nga medical doctor ug ako usa ka lisensyado nga abogada mo'y muhatag ninyong tambag ug tubag sa inyong mga pangutana, mga problema nga may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral og mga drug-related nga mga problema. Maskig unsa paning mga problema ha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta ato ang mga sukintig paminaw? Mga naminaw nato sa ilahang panimalay, sa ilahang mga trabaho anan, sa ilang mga sakyanan, at mga tinawad ng mga angkas, mga Grab, Lala Move, mga taxi driver. Kuya, kumusta mong tanan din ha? No, hinaut unta pawa aslaay, paminaw lang mo sa ato ang programa. Malingaw pa mus drama, na pa mo'y makuha nga mga makutlong pagtulunan. Di ba Yes, no? ang atong magkutlong pagtulunan ko ang attorney, no? Yes. You cannot demand request. Ang human. You will earn request. How? By doing what is expected from you to do. Yes, and being Kung sa may kind. mugawa sa imong baba, maunay buhaton. Yes. Dili kay ang imong buhaton kasukwahi or opposite kung sa may imong gisulti. Yes. Kinsa pa may mo respeto ana bisag daghan pa kag kwarta. Mao na akong gustong makutlong pantulunan karong adlaw ato niya. Yes, and hello to Iching Camelio, Hila Kang Jean, Genuvio, Sally Alfante, and Aida Patana, hello, and Kang Gilma Catherine G. Maranan. Okay? Yes. Ang atong magtatampo karong adlaw ato ni si Cardo, 45 years old, taga Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Nakanar magikuha ng Sibugay ato ni nga to sa Ipil kanang pasadang dapita, no? Yes, Sibugay. Zamboanga, Sibugay, no? Hello to Judge Agapito Cartagenas. Yes. Nakana ko na kay dugay ko, nagdoktor ha, Dr. Rene Obra, dugay ko na sa Mulavi, Zamboanga del Sur. Daghang kong mga kailan, mga Glipa family, mga Lumapas family, mga Duhali family, mga Go, mga Abilia, mga ako mga kailan. Hello, kumusta mo dia? Makahinomdom pa muna ako, Dr. Rene Obra dia sa Mulavi, Zamboanga del Sur. Kung di sila kay Nomdom, i-check good ninyo, Dr. Rene Obra sa Facebook account. Kapitan na lang po ng Elaine Tanteng ko Bathan, di ba? Naama din is Malaysia, si Cardo. Siya sa Malaysia karon ang letter sender. Kini nga tong letter sender ko. Pero ko taga Tungawan, Zamboanga, Sibugay siya, no? Kaya naman ang iyang asawag anak dito. Punto legal. Kay Gabino ang iyang asawa. 5 ang iyang mga anak at no? So, amo lang pa ning kamutan yun nga makuan ning card, no? Cardo ang imong mga problema. Unang pangutana ni Cardo. Nikuyog sa laing laki ang akong asawa dinha sa Pilipinas. Samtang nagtrabaho ko diri sa Malaysia. Kung saon ko sila paggukod. Pwede ba nako sila ikiha kay kasado man mi? Kalablis imong asawa. Ikay
nabuktot og trabaho sa gawas para sa inyong pamilya, nagpalami siya dirig iya. Mayo ning asawahan ni. Pwede gyud mo siyang kihaan og kaso nga adultery. Adultery. The fact na nikuyog siya og lain nga laki, na nanay kapuyo nga laing laki, kasado pag yun mo, swak yun kaayo ni kaso nga adultery. Yes. Ikaduhang pangutana, ang upat ka mga anak gibilin sa akong asawa sa laing tao sa iyang pagbiya uban sa laing laki. May tulubagon ba siya sa pagbiya sa among mga anak unsa mang mga kaso? Pubida nagsigili siya pada og allotment ato niya, gibuhi dai ni siyang laki, ang no? laki gibuhi para nga to sa laing laki, bagag naong bayhana Ang oy. iyang mga anak gipabuhi og laing tao. Mauna nya. Pubida. No, pwede gid nato siyang ikiha for abandonment no sa mga bata. No, kay ang imuhang trabaho, imuhang obligation as a husband is ikay mo provide sa pamilya mo nang naa ka sa gawas. Siya unta ang iyang trabaho ug iyang obligasyon adto unta ngadto pag-atiman sa inyong mga bata, dili mag-atiman og laing laki. Oh. Taon, no? Itabok sa iyaha. So pwede gyud nato siyang kihaan og abandonment, no? Kay mo man iya man unta ng obligasyon nga mo aruga sa inyong bata. Niya kay nagpabadlong man siya, sa iyang obligasyon sa mga bata, abandonment. Sa iyang obligasyon nimo isip asawa, adultery. Yes. Okay. Ikatulong pangutana. Niya ako karon sa Malaysia. Yes. Inakana ba ka Malaysia to ni? Yes, Kadaghan na. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Niya na Penang. Petronas. Daghang kayo mga Yes. Pilipino diya sa Kuala Lumpur. KLCC nga mall pagkanindot. Yes. So, mga entertainers dito, ito ni mga Pilipino. Oo, daghan kitag entertainers. Daghang kong Oy. nanay ko na-meet nga taga Minglanilla. Dito? Yung among sudan, ayam guring. Ayam guring. Nasi lemak. Yeah. So sa Malaysia siya karon, niya gusto na kaayo kong muli diha sa Pilipinas kay nabalak ako sa akong mga anak. Dili ba di ay ko pwede makauli kay may kontrata pa ko? Well, depende kung unsay nakasaad no sa imuhang kontrata. Usahay ang mga kontrata na ay gitawag na pre-termination. Meaning pwede na to ma-end, wala pa ang deadline, no? Wala pa ang end sa term kay for valid reasons or for a certain period nga 30 days notice kanang mga ingon ana mahimo kay kung valid na imuhang rason, personal nga problema, no, pwede. So duula ang imuhang agency hangyo didto kung pwede baka nga mo end of contract na lang. Ang ako alang sad ani ug maabot ang time nga ganahan ka mo gawas, usahay dili kayo siya nindot paminawon dok nga Nakay gi-terminate, no? nakay gi-terminate. Murag kag mahugog blacklisted, no? Posible. So, i-weigh lang kuno usa og tarong, no? Or, pwede ka mo hangyo. Dili mo i-end ang contract, pero pwede sir ka mo hangyo mo leave. Muli, niya ang contract mo extend lang gamay. Extend gamay. O, ana ba, no? So, pwede siguro na nato hangyoon in ana. Kay, entitled ba yapod mo og leave credits under the labor law? Ikaw pa ito Ana katapos ang pangutana. Yes. Nagaingon ang akong mga anak nga bisan nakasala ang ilang inhan, dawaton lang kuno namo kung mobalik. Angay pabagyod siyang dawaton balik sa iyang gibuhat. Well, tao lang. Natutukso rin, di ba? Ana mangyud na usahay. Labi na tungod siguro sad sa imuhang kalayo. Distance na. Ug sa distance, no? Unya, di sad ko ingon, mukaingon nga nakay pagkuwang. Basin lang yun pod nga nausab ang imuhang focus ug priority tungod kay naanay anak, dako tag responsibility, pero mula gina in a relationship, dabi na og naanatay pamilya, naamang gud tay obligasyon sa ato ang partner, lahi po na ato ang obligation sa ato ang mga bata, lahi po na atong obligation entirely, no, as a whole po sa ato ang pamilya. Munang kinahanglanon sad gyud na nato balansihon. Kay usahay malimot na ta sa katamis sa ato ang relasyon, no, tingay mangita gyud po na dito slain, no, nya ma-vulnerable ba labi na kay wa ka, no, so i-weigh gyud na ako so long as di ko makatubag yes or no, kay it will depend on you and it will also depend sa imuhang asawa unsa siya ka sincero, no, sa iyahang pagmahay, sa iyahang gibuhat, unsa sad siya ka willing, no, nga mag-usab og ma-fix ang inyuhang pamilya. Of course makasabot sa mga bata and di pud na sayon pud sa imuha labi na og laki ka, no, kay nagyoy ego, di ba dok, nga na ego, no? And depende gyud na sad siya sa sitwasyon, how sincere
she is nga magbalik mo. And ikaw, if you are still also willing, di po na siya sayon, it will take time. The moment mo decide ka nga magbalik mo para mabuo po ng imong pamilya. Okay, timan people make mistakes. Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak Araman. Daghang salamat og maayong adlaw.